Sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Kapitan, may. Hindi na sabi galing na. Mga kaigsunan, niata ning Huwebes Santo sa pagpamalandong. Kaning mga pangutana kanato sa matag usa nagikinahanglan sad atong mabatunan. Kini paghandom nato sa kamatayon ni Kristo nga 2000 ang milabay. Ug laban naman daghana ang mga taong milabay niini. Ug laban ang daghana sa ang mga tao nga nasinati sa katinuuray ug tinuod nga gugma sa Ginoo mga kaigsunan. Nga lumang balik-balikon pa man nato paghandom ang maong hitabo sa atong Ginoong mga kaigsunan. Unas tanan makita nato nga ang kinabuhis tao gikan man sa Dios o ang Dios mismo mao'y tinubdan ni ining tanan. So tingali og naghandom ta ani unas tanan pagbuot na sa Ginoo. Ngano man tungod kay ang tao mismo makalimot makalimota na dunay Dios labaw nato. So ang atong unang pagbasa ron gisgutan diha sa Isaiah 61 1-9 nya dinhi sa 6 naghisgot siya og mga pari kamo. So kini nagpasabot nga nagkinahanglan ta og pagampo kay mo man ay meanings pari pagampo man. So ang Salmo 89 nga si David gianwen sa Dios tungod sa iyang misyon. Hilugan siya uwel alana aron siya nga mailhan nga siya pinadala sa Dios ug siya alagad sa Dios magkaigsunan. So dinhi atong mapamalandong sa mga kaigsunan nga kitang tao mula bayraman ani muna sa daghan mang gospel ron sa second reading sa ikaduhang Korinto 11:23 ug 26 naghisgot sabdinhi og mga believers o matuuhon ngadto sa Ginoo. Yan na. So ang ebanghelyo ron tungod kay maghinugasay man sa tiil, ugasan sa tiil ba? San Juan 13 puno nga 15 mga kaigsunan. Na kini ug atong pamalandong mo ni ining Huwebes Santo ha. Nganong maghinugasay manta nya si Jesus bagay magpauna og hugas. Nya kitang tanan siya yung una og hugas, usa pa siya magpahugas sa tiil. So dinhi masabot na to nga ang tuyo ug Ginoo gugma man. May gugma man ang Dios sa tao. Mao nga di ginato ikalimod ug matago ang gugma sa Ginoo nato. Bisan pag kita mulingik, mulikay, muligar na may pangutanang nag-ingon nga gugma kang Dios nganong naghimo man siya impierno. Gugma kang Dios ngano mang daghan man kabos kaysa adunahan. Atong tubagan namang kaigsunan
Unas tanan, wa man siya magpili sa iyang gihigugma, wa man mag ingon nga ang kabusra. Kung madunahan, duna po adunahan nga mahigugmaon siya sa Dios. Mong gihatagon. Yan na. Sa ato pa na free will. So silang gamay nga adunahan niya daghan ang kabos. Ngano man na. Tungod kay kuwang og ingon tampunga nga angay natong atimanon. Oo. So ang madunahan ay naduhan kay na sila'y puhunan, negosyo sila, mo nang maayo sila pagkabutang nya sa ilang lugar na ay maayo sama sa Middle East nga ang ilang negosyo gasolina, purtin lang datua. Nya din sa Pilipinas kay tubig ra may negosyo, lupig sa gasolina. So atong nga isip nga kaning ebanghelyo nga atong ibasa sa San Juan 13 1-15, ang purpose sa Ginoo nga maragsama ta ba, ang sama ta pagtahod, pagila, kabus ka man mga pobre, higugmaon ka sa Dios o gihigugma kaniya. Mo nga ang atong malantaw ang hunahuna ngano pa man nga handumon man nato kining kinabuhi sa Ginoo. Sama gud sa usa ka tawo nga ilado sa atong dapit, sama gud sa mga bayani, sama gud sa mga tawo nga mga naa nakatampo maayos katilingban na namatay na siya, kanunay na tong handumon. Sama si Bonifacio handumon na to sa Nobyembre 30, si Rizal atong handumon sa Disyembre 30. Ngano na para nga di ta makalimot nga kini sila mga bayani. Once nga ang Ginoo mas labaw pa nga importante siya nga atong handumon ang iyang pagkatao, ang iyang pagpasakit ug ang iyang pag-alagad. Kay mao may ang misyon, mao may sugo samahan. Siya sad ni sugo pod sa mga apostoles o kanatong mga binunyagan. So dinhi makita nato nga ang paghandom nato sama ra nga naghandom ta sa buhing Kalbaryo niadtong unang nahitabo 2000 nang milabay. Nga dili gihapon nato makalimtan ang mga sakripisyo ug ang mga pag-antos ni Kristo diha sa ebanghelyo mga kaigsunan. Labi na gyud nga nagbilin magud siya og simbahan nga naay mga leader. Una sa tanan naay leader nga mao ang Santo Papa. Pag ila nga kini ihang katauhan. Ug ana ta sa mga diocese naay arsobispo o obispo nga mao magda anitas mga lungsod naay mga pari nga kura paruko. So dinhi ato makita nga naay buluhaton subay sa kabubuton o plano sa Dios dinhi sa kalibutan. Wa man og plano ang Ginoo nang gubat oy. Lakton pagkat sulti na to, wa mag plano ang Ginoo nang kamatay. Wa mag plano ang Ginoo nang kalisod-lisod. Kay mga dunahan kung mutabang sila sa mga kabos nga mga nasod, di magkalisod-lisod ang mga nasod. Apan ang subo lang palandungon kay ang gitampo nila dili man ang kaayo kundi ang kasakit man o pag-antos mga kabos. Nga naman kabos nga Pilipinas mahal gayong gasolina, nagkalisod ang mga Pilipino. So naghulagway
kini nga maong sakripisyo. Kung way simbahan nga mo handom ani, murag wa lang toy nahitabo ang Ginoo pag biya niya. Apan ang simbahan nga iyang gitukod mo'y nagpahinumdom sagdila ng uban nga namiya sa Katoliko, ug labi na gyud wa sila kasabot kay di man tanang protestante na tao nga kuan kining protestante sila. Na may ba protestante nga natawo lang tungod sa ilang kasina, nabutan kuno sila sa laing tinuhan, pero dire sa ilang kapag Katoliko buang sila, nagbinuang sila. So ang ilang sala ilang ipahid sa Katoliko. Nganon mao man tumabati sa mga pastor. Unsa may mo mabati sa mga pastor, didto ko sa Katoliko, himabay ko, palahubog ko, adi ko, akyos nila sa Katoliko mga kaigsunan. Kung simbahan Katoliko wa man magingon ana, nunot ang simbahan sa katilingban nga iya sa Ginoo, nunot sa pagpaantos o pagantos o pagpasakit mga kaigsunan. Ingon nga si Pedro nga hugasan sa Ginoo iyang tiil. Yan ang ebanghelyo ha karon. Mingon mas Pedro nga, ug imo kong himasaan Ginoo nga limpyo na, tibok lawas lang nako aron matuman ng imong gisulti. Unsa may tubag sa Ginoo, ang naligo limpyo na. So ang ipasabot sa Ginoo, wala na kinahanglan na ang kaligo kundili ang paghimasa nila. Buot ipasabot sa Ginoo pagpaubos. Natay tao nga maingon nato nga Brad, di na ko musimba Brad. Ngano man sangit ni akong sungay sa simbahan. Ang atong tubag nga iduko imong ulo aron mulusot ka simbahan. Parang di mo sangit. Sa ato pa pagpaubos mao may meaning ni mga kaigsunan. Ako may tampo ko ani diya sa YouTube ug niya sa live Facebook tungod kay tinuod bang gyud ang Ginoong nahigugma nato. Wala tay katampo ikasulti niya social media may tungod aning Huwebes Santo. So karong taon alas 3 himuon na ang katapusang panihapon. So dinis paghimo sa katapusang panihapon, diha kita nato ang pagpaubos nga atong gipamalandong sa simbahang Katoliko. Naay mga apostoles nga nag-antos og 40 ka adlaw nga sakas mga bukid sa mga balay. Kuha lang ko mo apel kay basin og di ko kalahutay tungod aning atong Pangidaron. Napay daghang mga batan-on unta nga mo apel wa man pod. So ako na sibot lang ko, naibog lang ko ana. Pero di lang ko mo apel kay basin og mala di ko kalahutay ba. Kaya kini apostoles mo lahutay man juga sa 40 man ka adlaw ang pagsuroy sa kabukiran, mag-prayer sa mga balay, nga diin itong mga balay nga nanawat. Sakripisyo man ng apostoles baya. Nya, ini ka human nila, sagaran sa mga apostoles, may mong minister. Kay nakita na diha ang mga pag-antos ug pagpasakit mga kaigsunan. Naun sa may itong tubag ani, mao nga bisan sa yano na itong pagpamalandong, yano na itong pagkatao, yano na itong kinabuhi, atong tinudon ug balaanon ang adlaw nga gitawag og Holy Week. Serbisyo ug sakripisyo mao'y gibuhat sa Ginoo. Sa ato pa buti pasabot nga wala na ug dili na nato kinahanglanon unta niana.
So mo na itong mapamalandong mga kaigsunan, no? So nauta ning gamay na itong pagpamalandong nga ato sang makita ang kabubuton o planos Ginoo. Ya sa misa ang mga reading dia na reading sa Exodo kapitulo 12 1 ngadto sa 14 karong adlaw. Nya naa sa Salmo 116 nga mapagbasa. Unya ikaduhang Korinto ikaduhang pagbasa sa unang Korinto 11 unya 23 o 26 mao ni ang pagpasundayag sa Eucharistia nga tinuod gayud nga bayhon sa paan. Mao na ang meaning mga kaigsunan. So ang ebanghelyo ni San Juan kapitulo 13 1 ngadto 15 mao ang pagpaghimasa sa mga apostoles sa ilang mga batiis ug tiil. Dinhi nagpahinumdom ang Ginoo nga moingon siya buhata kanunay kaninyo. Mao na kada tuig maghimo ta og celebration sama niya na aron paghinumdom o paghandom nato sa katapusang panihapon sa Ginoo. Diin gitukod niya ang duha ka sakramento sa kapagapari o sakramento sa Eucharistia. So muna ang atong pagpamalandong niining gamay nga minutos ug oras atong pahinungod niini nga maong Huwebes Santo. Daghang salamat ag si Piata ang inyong pagsunod sa YouTube channel labi na dito sa mga nasod nga layo, mga OFW. Wa man mo day kuan sama din sa Pilipinas nga naatay Holy Week. Kinirman Pilipinas may nagsaulog ni ana ug ubang mga nasod. Hinaut ko nga nining inyong pagtanaw malipay mong kabaton mo gihapon ug dugang paglaom. Daghang salamat. God bless us all. Share and subscribe